Oh, anak? Do ka luya sa imo aw? Tay, ikaw bi mahidlaw sa iya? Hindi ka magluya? Nga. Oh, anak? Do pula na nga kamuting ginahagpat mo aw? Siyempre, tay. May pula gid man. Ang blackboard gani, green. Nga. Pre? Ano, pre? Ang mga upod ta di ba lang nga mga arme? Nagakutso-kutso. Kag bantog na diri sa kampo. Nga agi ka kuno? Ano? Kag sino sinanagambal? Ha? Si ano mga upod ta nga mga arme gani. Kiss anay pre Kapre. Seven plus 2 equals 9. 9 plus 2 equals 7. 11 minus 2 equals 8. 8 minus 1, 6. Ba? Tay? Oh, yes anak. Ano kuno ang English ang kahoy? Sus! Sisiw! Bo kabango gidya si mo na. Siyempre, ang Ingles ang kahoy, wood. Di ba? Hambalimam kuno tay. 3 kuno. Tri kung tatlo ka bilog eh. Eh. Anak, Yes tay. sa aton nga mga lahi, nabi tayo mag-drawing. Hala tuwag ka tay. Nagka-champion tayo kung diin-diin. Sa una, ako yung ginapadala sa kung diin-diin na may contest drawing. Liwat ko galisin mo tay ba? Hala. Oo, sa klase namon sa una, sus ako yung pinakadami mag-drawing. Hala tuwag ka tay. Oo, di kay liwat ka sa ako. Abi, drawing ako sang basic lang. Drawing ako sang baka nga nagahalab sang hilabon. Ha? Tagaanta ka sang 2 minutos. Sa una ganis ako, 1 ka minutos. Tapos ko na eh. May salig ko sa imo na tungod liwat ka sa ako, ha? Pakita mo sa ako ng baka nga gin-drawing mo nga nagalab sa hilabon, ha? At sige tay mag-drawing to. Sige. Okay, ulaton ko. Yan sipon ko ba? Hala tapos na. Hala. Uti na, tapos na? Arigilit tayo. Tapos na. Aratay. Na. O, sige be, dala di be. Be. Doblang ko manina? Sa dinding hilabon? Eh. Blanco na tayo kay kwan mo.
Ang hilamon. Ginubos na halab sang baka. Puti. Ang baka ya sa diin. Titay, kaya ang baka to na, ginpatubog na. Gago nga ko, anak. Tay, Ano naman, anak? anong na gani ang skeletor? Sus! Perti ka mangusay mo na. Ang iskeletor, amo na siyang hagdanan nga nagalakat, pababaw, kag nagalakat padalom, nagasaka padaog bala. Among gali tay. Oo, mo na. Uti, ang elevator ya tay. Sus! Perti ka mangusay mo na. Wala kag gidya maliwat sa akon. Ang elevator naman, amo na siya ang pertahan nga daw kwarto nga nagasaka panaog. Among gali tay. Oo, mo na. Uti, ang calculator ya. Oh! Ate, wala ko na yakasakay na. Nge! Tay, Oh. Ano naman, anak? Do ka gina ka pamanhala ka pamangkot? gusto ko tay. History naman. Ay, sus! Daw, history? Baw amo ginang paborito ko na nga subject sang una, ang history. Nga, ano now? Titay, sino nagpatay kay Lapu-Lapu? Hindi ka magsiling, ha? Akong ginapasimandan mo nga nagpatay kay Lapu-Lapu. Magkutato si nanay mo. Dasig. Ate, sige tay ah. Mangkuton ko sa danay. O tinak, Arin na ko tay. ano ang bali nanay mo? Hambal ni nanay. Wala man siya kuno kabalaw. Ha? Aya. Palagpatan na saya, basi siya to. Makuta to sa libat. Ate, sige tay ah. Malakat ko danay ah. Tay, Ote, arin ako. ote. Anong hambal niya? Hambal ni nanay ko no. Wala man siya kuno sa langa, ginadalahig mo siya. Kay tiga pang laba man siya kuno. Aya. Ayo, wala ko dayan na. Wala ko ya kabalong, ako ya ginapasimandan mo nagpatay kay Lapu-Lapu. Aw. Magkuta to si lulo mo. Basi siya to yung nagpatay kay Lapu-Lapu.